So, kay mamutong mami, may medyo init mang panahon. Ato kay may tagdaster kay para ilabay ang present. Ilabay ang past, ipuli ang present. Agay! Wah! Mga to naman. Yawa naman mo sa'yo eh. Kento! Ano naman to? Sir Marjan ang buro na nagaliwas. Managin ka mo, pre. Grabe ginong Marjon. Murag Miss Universe 2024 eh. Tawa. Murag Miss Universe. 2013 pag ginasya na tao, katong panahon pa ni, katong Yolanda wa. Para ginawa. Murag may pwede. Murag ka nagkaagangan. Tayo, ha? Ba't di yan magkatog pa? O mga choy, magsukunod na ako na si Marjon, the school me. Amuwang mga dalim. Patyo ka magkita, pre. Patyo ka magkita. Tag. Amuwang yung mga dalim. Amuwang yung mga dalim. Wala lang lang niyo. Patyo ka. Kena. Sige. Galingan ba't to? Hinay kang tuyok. Sige, ay papapot. Sige. Tanaw na to ka. Kinsay mo. Gara ka, O, sige. Sige. Ingong ka 30. Ano dong 35 hon. Go. Go. Kaya na. Gagit ay. Mura na yung inom. Pre, tuyo ka na, pre. Sadya na. 4 5 Mura-mura. 6 Bolt. 8 9 Tingnan ako yung plata. 10 11 last 4 12 13 14 last 15 Mura lagi. Sino mo lagi gawin yung kaon? Kailan Di, madahay ka. Sige, pre. Tuyo ka, pre. 4 6 Labi tuyo. 8 9 11 12 ayog luhod 13 14 15 go Wala siyang magagay. Uno Sige, pre. Dos 5 6 Hindi ka, pre. 9 10 go grabe mo nang tawanan Sadya na. 4 5 duko Tabangan to din. so maybe go Nakakagawsad! Murag anay nga! Nakakagawsad! Dewasa 4 5 karubag yun Nice City Bukuro. 8 Kana. 9 Kana Jis largo Motor na ron. Bro, ikaw na ginawad bro! Ikaw na ginawad! May pagpakan ang nagsili, oy. Para sa oy. Kaya mayagang kong atras nga largo gino. Ikaw na lang kaglapok! Hindi ka na kong tutoy. Gabi. Hindi ka nagpatuyog sa kuha. Buko pa yun. Tingkoy na yun, do. Iba.
Ay, bawal. 9, 10, Muang magkatsalan, muang magkatsalan. Oh, Muang magkatsalan. 3, 4, 5. Wag. Ila. Nainap na. Tuod, manguitsal ka. Ya, dito, dito. Shout out! Og shout out lang ko ni Shabak Enol Nods og ni Rayen San Giorgio Gumen. Shout out! Og shout out lang ko ni Ganto Parangganan Mayox og ni Lawrence Aquaviva Piablas. Shout out! J tapos og ni John Rod Arisgado Binolerio. Shout out! Sa dalekong William Cortez of Lourdes Igot. Shout out! Og shout out day ko sa star singer nga si Ma'am Bing Kimura. Shout out! O Edsel Degree. Shout out! Og shout out lang kani Maclean Ayunan. Shout out! Og shout out lang ko sa akong Mami Aisa Miskala og Daddy Attorney Melvin Miskala og sa akong mga igsoon nga si Marcos Ande og si Aldrich na mas gwapo ba sa kuha. Shout out! Og shout out lang ko sa Acro Cebu og kang Amay Mordor Hapitan. Shout out!